Radyo Bulanon RJ 100.9 FM 100.9 Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy maoy mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumanan niini mga pangindahay maoy makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Ang gabi na Luyo ni ining tanan. Ayaw batia ang kalaay, batuni ang kainit, ayaw ug kaluya. Irog mga higala. Uswag ug abante sano. Uswag ug abante sano. may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Silan, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at Atong mga kaigsunan, kaigsunan natong mga suking tigpaminaw, mga pinangga natong mga cable subscribers, maadzong adlaw natong tanan. Kumusta atong mga kaigalaan karon sa inyong tagsa-tagsa ka mga dapit na imutangan o sama sa nandan diya sa mga kabaranggayan, mga kalungsuran, kasikbit nga mga dakbayan, mga lalawigan sa mga dapit nga maabot ni atong tulumanon. O atong partner ni Ahing Lagbas, mga higala. Bay imong madzong buntag diha bay. Ay, good morning, engineer. Niyan sa taning kabuntagon ng engineer. Panimbaya dia sa itong mga kaslingan ng engineer. Nabatay mga pista ron, engineer? Nabay pistaron atong partner, Murag wapang anti-spiras. Good morning na lang dia sa... Anti-spiras ron bay sa Valencia. Ay, Anti-spiras. Valencia, pipista dia advance dia sa kuan, Valencia. Advance sa pipiesta, Advance sa pipiesta. Okay, 19 naman ito ron. 19, oh. Kalendaryo ba yun, ha? Bago. Nay bago tang kalendaryo, engineer. Ang kalendaryo. Sa ato pa, may bawaan ano sa pista. Kini bago nang kinabuhi, bagong kalendaryo na. Bagong kalendaryo. Panimbaya din nato sa mga kabiguhan din nato sa kabukiran engineer. Da akong amigo da ko pare na ko ni niya sa hall da sa Mayana. Da sa amo ang kuan dito sa Bangwalog. Diha sa Bangwalog, kumusta niyo da mga diha ni Mayor Altax na aron siguro sa Bangwalog sila ron. Mayor sa Duiro. Tagamuam na engineer o tagamuan na silingan na muna o Vice Mayor Herjin Bahaw. Good morning nyo da Vice sa among kapitan da Ernesto Bisagas o sa akong amigo kayo nga konsehal po da barang kuan si yang igagaw po si Yuyong Bisagas. Good morning mo da. Good morning mo da o si Michael Ladaran. Good morning mo da bye Michael. Kumusta na to ang quick da? Siya mo yun, maligay quick. Yahan na da. Dari sa Pahina. Good morning ya dia ni John Dilmar. Good morning mo dia bay. Dia nalang tanan dia. So diha. Dia nalang tanan ng kamiguhan na to dia. Okay. Ilang ni Manolo. Good morning mo dia Bosing. Toto, good morning Bosing. Josue. Si Josue po. Josue, good morning mo dia. Ang barbershop. Amigo kena na to engineer. May mga kena higala, sila marbas dia, may kena sila marbas dia. Diya sa mga kamerkaduhan diya, no? Sa atong mga higala diya sa mga isdaan karnihan o tanunan bugasan, sa tanang mga tindahan, apil na ang mga painitan. Bay. Okay, kadadlaw ka niya painit engineer. Dito. Malamig nga sila mga sikwati da engineer. Niya, nindot kayo kay kaniding sikwati. Maayon ni sa atong panglawas. Makahatag ni kadasig, kalagsig, kabaskog, kahimsog,
Anya, nay mo ingon nga maka-high blood dili man gud na tinuod. Di na tinod high blood engineer. Ka dili tinuod High nga blood lang maka-high yun. High blood lang jud ka. High blood jud ka. Kanang si Kuwate, naana siya mga sustansya nga nasunod pa na, no, gikas mga katigwangan na to. Kay sa unang panahon, di man gud ta mo ingon nga naa sila na high blood. Away high blood sa una. Lapot pa itong si Kuwate sa una, inig, Ya karon naman ron high blood engineer. ha? Karon na siya kanang high blood nga na mga high tech na karon nga panahon mga Taas kuwan ang na to karon. kolesterol, Oo. unsa pa ng uban mo, taas ang imong Kay sa una man good engineer dilim na high blood kon engineer katong akong uyuan sa pagagawan bitaw engineer. Mao man nahilig kay sila na gi-atake to si engineer. O, High blood na to siya sa karong panahon. Oo. Pero karon kadto sa una yung nganong day na yo. Ako do mo wa man to matog doktor. Mao ni siya gitawag do og gihapak ko sa hanging itom. Pero mao na siya karon high blood kay ana man king siya. king. Pero ilang gitawag adto sa una engineer gihapak ko no sa hangin nga itom. Daotang hangin. Murag mao sa gibati siguro ni kanang high blood bitaw kanang atakihon bitaw engineer mao sa bation siguro na murag maminhod og kalit siguro lawas ba niya murag murag mo bitay og kalit ang pikas lawas. Murag mao na murag gihapak sig hangin siguro engineer. Ang mahitabo sa kaning taas og pressure ka, ang mahitabo para sa pod na tubos tubig bitaw bay nga. Ang uno balitan di media nga tubo. Kanang tubo nga di media sudlan nimo nag-adto agi tong tubig. Kung limpyo ra na nga tubig, way problema sa Iyang agas. agas ug sa flow kintas tubig. Pero kadugayan mo barana na siya kay matayan sa ilaw, may mga hugaw sa linya. Mugamay tong iyahang Buho. agyanan, bali Agyanan. buho. Sa Yung may tabo na katong imuhang regular nga pressure, mapiktuhan na to kay kusog na magkag taas na kinahanglang pressure nga imong gikinahanglan aron nga maka lahutay gyapon tong agas. Oo. So barado ang linya. Murag ni baga ng ilaw engineer. Mabaga ang Oo, ilaw. baga So ang ang ilaw. epekto na mudak mo taas ang pressure nga gikinahanglan. Oo. Maura po din na sa mga ugat na to, kaning arteries o kining niang mga veins sa tong lawas. Kung dili na tamaayo og pag-exercise, food intake, Mubaga pag ito siya. mo develop ang mga wa gikinahanglan nga Pati sa imong lawa tambok anong sa imong tambok sa imong lawas. Ato na mo deposito sa imong mga ugat-ugat. O sa ubang bahin sa imong lawas. Mao na nga mabati ini mo sa imong lawas daghan nakagsakit-sakit. Daghang sakit. Unya, Ultimo ang panuhot engineer maglisod na gawas tungod adtong mga nabara-bara na. mao na. Oo. Unya kining hangin nga naa sa tong lawas ba daghang moingon nga asa ba din ang hangin gikan? Asa di gikan ang hangin? Murag diri ra sa gawas engineer. Hmm? Gawas na di na sa gawas na tong hangin mo sud sa tong lawas. Unya, Nga ang agyanan sa tong hangin ari man gina sa ilong. Mosuod gyapon na sa dunggan. Oo. Mosuod gyapon na sa baba. Oo. Bisag asa basa-asa imong buho. Ato Mosuod na siya. Sud mo gawas. Kini atong panit na amni buho. Mga pores. Mga kuan. Mao na ana si agi ang mga hangin engineer. Unya, Nya mao wala na nga nay hangin sa atong ugat. atong ugat. Nya mo barana sa dito mao nang iyong gipanuhot siguro. Okay. Di na siya mapagawas engineer mao na magbagulbol adto sa imong tiyan. Magbagot-bot. So mao na inungdan nga makabantay bitaw puta anang hose gani bay ka nagigamit bitaw nga pang level, di ba naam na siya murag vacuum? Makita na to nga naay vacuum sa sod. Mao pud na siguro may tabo sa atong lawas nga mo vacuum. So mo vacuum na ay kang Halo sa ilawom Halo sa ilawom. na siya bakanti. o bakante. So ang may tabo kadto siya mahimong ang gapuyo na hangin. So ang buhaton na sa kanang mga manghihilot ba itong itawagan na nila ilahan ang ipaabot magsumpay to. Wadon nila tong vacuum. So inigkawas vacuum mura na po hanoy na ang flow sa imuhang dugo. Kinang lang hiluton nga sa engineer. Hiluton, imasahe, mag-exercise. Sa una mo na gitawag og hilot. Karon terapi, mga terapi na Hilot, karon, engineer. piso, piso. pahikap. Hikap dito niya. Ay lang ang tututho. Kaya mo Ayaw tutuan, to. no? Tutuan niya ka. Tutuan niya ka niya. Nagtutho sa di mo yatig. Dotan po itong hangin mo gawas. Musamot imong panuhot, engineer. Wala, mga igalang, kanang na ang
resulta aning ni ang pagbara sa imong mga kaugatan, mukusog ang imong blood pressure nga gikinahanglan aron nga padayon ang sirkulasyon sa imong dugo. Nakinanglan na adtong mga haplas nga imong hinimo engineer, ihaplas gyud na siya nya hiluton. Mao nang manggawas ng mga panahon. Exercise aron nga exercise juga. katong mga tambok ato, mga extra nga fats, katong mga kolesterol, mahimong maanod to, mabanlas to sa sirkulasyon sa dugo. Ya kana ding sirkulasyon sa dugo, duha pud na bay adto sa imuhang mga ugat nga mao hatag og supply sa mga gikinahanglan nga mga sustansya sa atong mga cells, o kato pong uban para to sa kanang mga hugaw o bidya sa atong lawas. Kato to pa ingon kidney unya i-filter to, katong mga na filter mo balik to adto na pud to sa sirkulasyon. Katong mga hugaw adto to sa ato ang lawas hugaw sa lawas. Magsigit sa balik-balik engineer mao nang kinanglan gitag pasingot parang mo gawas to sa engineer aron maugnat nya inom og daghang tubig parang katong imong mga nakaon nga dili na kaayo magamit sa imong lawas, mabanlas to nga to kay dito nimo imnan og daghang tubig engineer adto to pundo sa imong kidney. Okay, kini ding pagproseso sa mga pagkaon sa atong lawas, continuous process na siya bay. Unya matud pa kanunay nga naagoy mga hugaw. Unya kanang hugaw apil na ng mga hilo nga mamugna tungod sa kanang gitawag nila og reaksyon, no? Sa mga cells, kanang gitawag og metabolism unsa pa nang uban diha nga medical og technical term nga dili ingon pud sayon matugkad natong masabtan. Pero ang resulta na kung dili maayo ang pag-maintenance atong lawas, di ka maintain sa imuhang kabaskog o kahimsog, mo sangpot gyud na bay nga masakiton ta. So kung maghisgot kag masakiton na atay gibati. Kung natay gibati daghan high blood, karon panahon na high blood kanang problema sa pangutok, pangwenta, panuhot kanang mga panuhot, mga ingon na engineer, mga hilot-hilot ra gyud si engineer. O nya Exercise. gamitan nimo na exercise nya, gamitan niyo kani si engineer mga silingan mo na mga expert mo himo mga plus expert. Plus daghan kay gipanghimo nga plus magamit na nato sa atong paghaplas atong lawas kana maghilot. Importante kay nga naadyo kay magamit nga plus. Si engineer may kay anang nga plus daghang kay sa plus maker no. Daghang natay mga plus makers nga ato ang tabangan pod nga makahimo sila sa ilang mga gikinahanglang plus kay di man kuwang wala ng atong hinimo ba sa panginahanglan sa tibuok kalibutan o gusto kuwang pagid na engineer. Walang kinahanglang daghang makahibaw paghimo aron pod nga makatabang pud nila kay kining ni ang paghilot pagpanghaplas ang katuyoan na para lang gud malihok no mapakusog ang pag circular sa imong dugo kay ug di ka way maayong sirkulasyon sa atong lawas bay mga luya tong atong mga cells mga kaugatan nimo imong mga kuan lahi gid ang paglihok-lihok ng mga engineer bisan ang imong mga lutahan engineer mga lutahan nimo makabantay bitaw ta sa atong lawas nga murag naay mga liso-liso moingon sila nga unsa din ang liso-liso ato na lang na isultig technical no sa mga inistoryahan sa mga karaan moingon sila nga kuan man na panuhot karon mga kining ni ang panuhot dili ni dali dawaton sa moderno nga panambal moderno na karon nga siyensya dili ni dali dawaton tungod kay wa man na gitudlo po dito lahi man ang gitudlo dito engineer pero technically og imo do nang subayon kanang technically medically legally makita na to nga naara po diyan na siya gitun-an sa ilang eskwelahan nga ang bot ipasabot katong mga tudlo pod gikan sa mga katigwangan kay ug imong tanaw dito ra kay po sila kog formula engineer dito ra gud sila gakuha og mga kasayuran okay nahinumdum man ta nga sa Greece sa unang panahon ilado naman to si Socrates kato si Socrates mao man toy father of Greek medicine dito man na gikuha ng mga kasayuran diha man gasugon ang pagtuon sa pangayong panglawas. Punan og mayo, may ngana lang. Doon ay mga panuki-duki, mga pagtuon nga gihimo hangtod nga makakaplag og bag-ong mga
kasayuran. Sayuran. Nya kanang kasayuran gisigihan dia po nagtuon hinggawas na tong mga bag-ong o kanang naang gitawag nila nga mga tambal. Pero ug imong tan-aw na kanang mga tambal gikan naman po na sa tinubdan na katong tinubdan sa unang panahon. Katulong sa una engineer katong wala pa na ang katang mga iminay sa polio daghang nga polio sa una no. O karon wala naman. Wala kay gitun-an man. Gitun-an o nakuha na ginlandugan kanang TB. Kanang ana TB ron. gali sa una didli man kay na sa una kadlukan kay na nga sakit pero karon dili na kay anto lagi diuti o nung man nakabuan kuan ana na pray pagyod. Libre pa. Ano ka-diferensya karon sa una. Okay. So, sa di pa tamo padayon, no? Ato ang partner, busy ka itong partner. Sa Pikas Lawak, to pagod siya sa Pikas Lawak, no? Kaya ato partner, kanunay sa atong tulumanon, o dini karong mga gutloa, Engineer Kit Cadorna, alang sa mga pinapuyan. Boracay Fever is now in Bohol, the newest Anda de Boracay. Experience its pure white sand and crystal clear water and their star-studded swimming pools. Truly a perfect venue to unwind. They offer room accommodation for you and your family for a very affordable price. Enjoy watching the sunrise and sunset. Experience it for yourself. Anda de Boracay is located at Poblacion Anda, Bohol. Live the stressful life of the city. Anda de Boracay, a perfect place for you. Nagkinahanglan ka ba og mga decorative bricks alang sa imong facade, landscape o garden? O kay every time manginahanglan ka, kinahanglan pang mubiyahe sa Tagbilaran City para mupalit ni ini. Sulbad na ang imong problema. Worry no more. Anian na sa atong dapit ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks nagmanufacture og nagabaligya og mga dekalidad, environment-friendly decorative bricks perfect para sa atong mga panimalay. Plus, it is available in various shapes and sizes. Sama sa Antica, non-skid, K-hole, zigzag, 8x8, and 4x8. Very affordable ang presyo. Dili na kinahanglan pa mo biyahe og layo. Ania na ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks anahan himutang sa SMCNI Gindulman Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontak ka lang ang cellphone number 0917-6563-372. Bohol Bricks! Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Hala, paminawa o tanawa. Ang Bulano Broadband ug San Miguel Cable TV dinhi sa lungsod sa Agna, Duero, Valencia, and Gindulman nag-offer na karon og super bundle meaning cable TV and internet ngadto sa atong panimalay. Adunay special offer, discount and privilege sa mga subscribers sa mga San Miguel Cable, Bulano Cable, and SM CNI Cable aron kumpleto ang serbisyo na may cable na may internet pa. Sa mga entusiadong subscribers na gustong mo avail o mo bisita lang sa office or mutawag sa cellphone number sa 0946-225-6925 o diba sa 0910-2716-532 o diba sa 0966-944-0186 o diba sa 0948-4398-782 or mubisita lang sa maong opisina. Bohol Organic Farm. Isip gihimong usa ka learning site sa mga bag-o mag-uma sa bag-ong panahon. Tumong niini ang paghimo o pagtabang sa mga new generation of farmers o mga bag-o mag-uuma to consider farming, as Bohol is a center of agricultural industry of the region and of the nation, shaping their minds and hearts to go organic for sustainable agriculture. Isip makabagong mag-uma sa makabagong henerasyon, makita gid nako ang dakong kausaban sama sa paggamit sa mga scientific na pamaagi. Busa, kami mga immersion student nagtuog kami sa October na dili kini gamiton. Maong kami ni Animitri sa Sampung Mayana, nag-immersion kami aron makita na mo ang pagkamaayo na unsa ilang gamit.
Bang ako, isip bagong mag-uuma sa bagong henerasyon. Ako nakakatang din sa Bohol Organic Farm na dapat ang gamiton gikan sa organic fertilizer. Affordable, dili parehas sa synthetic fertilizer nga gusto kay kani, pwede na rin yung siyang makitaan sa imong palibot. As a new breed of farmers in the new generation in Bohol Organic Farm, ang akong ikasulti is dili sayon ang pag-promote og organic farm or sustainable agriculture. Kaysa karon, naandan na sa tanang katawhan ang paggamit og synthetic fertilizer. We should change our attitude nga pagkatapuan into good nga naay paglantaw sa matag usa-usa kanato ug sa atong palibot. As a work immersion student here in Bohol Organic Farm, I can say that I am proud na naka-experience ko arhi ug OJT. Even though nga maka-experience ko og kakapoy, but what I have learned nga new, more information, skills, or knowledge, I have found out myself at this place as a lucky one, and my days here was very worth it, and thanks to Bohol Organic Farm. Nakabataan ang mga taong namatay tungod sa mga ibang taon. Kay kasagaran sa atong ibang taon, natangan og synthetic chemicals na makadaot sa lawas o makadaot sa kinayahan. Busa, kinahanglan na gyud na magamit na ta og mga organikong pamaagi. Kay kini makaayo sa panglawas, makaayo po sa kinaiyahan. O suportahan nato ang Bohol Organic Farm para mulambo kini og dili nagyud kita gamit og kilo sa lawas o kilo sa kinaiyahan. As one of the new farmer in this generation, I can say that there are lots of changes in terms of how people manage agriculture. But at this moment, with the help of JD Kaligayahan Foundation and taking immersion for 10 days here in Bohol Organic Farm, I can see how Bohol Organic Farm and JD Kaligayahan Foundation exert an effort to promote organic agriculture. And me as one of the farmer of this new generation, I want to help Bohol Organic Farm from their aims and advocacy. But before that, I want to develop and broaden my knowledge first to be able to share and contribute my knowledge to the next generation. I know that it is a big responsibility, but I still want to pursue it because this is not just my need. It is also your need and the need of everyone. Being a farmer is the backbone of the nation. And at this moment, I accept the challenge and I am proud to say, I am a farmer of this new generation. Kami ang Tagalunoy Heroes Memorial High School. Nagasuporta sa organikong pagpanuma. Daghang salamat sa Bohol Organic Farm. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Plant nagbaligya sa taas nga kalidad sa limestone kun anapog alang sa inyong panginhanglan sa limestone aggregates ug raw materials para sa paghimo og hollow blocks ug uban pang mga concrete products. Ang ilang buhatan nahimutang sa mga higalaong lungsod sa Garcia Hernandez Bohol. Alang sa dugang kasayuran kontak lamang sila sa numero 416-0561 ug 510-8082. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Mine ug Bohol Limestone Corporation or BLC, producer sa high quality limestone. Nangandoy ba kamo og nindot nga mga tanom og bulak? Adtua Leo Green Plant Trading. Ilha og sudunga ang inila og di kasagaran nga mga tanom gikan sa nagkadaiyang mga dapit sa kalibutan. Philodendrons, monsteras, mga rare nga mga bougainvilleas ug uban pa. Mapalit kini diya sa Leo Garden Plant Trading nga anaa may mutang sa poblasyon Hagna Bohol, kilid gyud sa National Highway. Alang sa dugang nga kasayuran, pakikitai Siliosi Sampitan Chauhan 0927-150-6482. Ang Leo Green Plant Trading aduna nay outlet diha sa tindahan sa mga buwak o tanong sa Hagna Business Center, Hagna Bohol. At tunga lang, Leo Green Plant Trading. Okay, tatog daghan unsa tong gisgutan nato ba? Gisgut na ta aning mga kuan engineer, mga haplas engineer. Onya sa patong panlawasan engineer. Gisgut tag panglawas, panglawas mga sakit-sakit. Importante mo kan engineer sa panlawas kinahanglan man gud na engineer nga piskay gid atong panlawas. Okay kanang giingon bitaw nila nga health
is wealth. Tinuod na engineer. Okay, ug dili ka maayog lawas, masakiton ka, wa kay maayo nga output. Bisan pag unsa pa kanimo kadaghan sa imong kwarta engineer. Urot Kung ra way kwarta. kondisyon ng imuhang lawas, di gyud ka ma-enjoy. Di ka malipay, Di ka wa malipay. kay maayong mga binuhatan, wa Mao kay nang abot. Mao nang kinanglan nga piskay gid imong lawas. Mo na nga kamo diha no atong mga suking tigpaminaw, mga cable viewers, di na to pasagdan ang atong lawas. Unsa may mga himon aron padayon ta nga maayo ang panglawas, himsog, baskog. Dili mag-abusar sa atong lawas. Di mag-amusar engineer. dili. Kay kita mismo engineer, kita may maghimo gid sa atong sakit. Naagi hinoy sakit nga inheritance engineer kana sinunod na sa inyong mga atong mga katigwangan ba. Naaman na ingon na engineer kana mga tao nga sila kanang kaliwata sa mga sakit ana nila, mga cancer, na may mga sinunod ingon na engineer. Pero kasagaran gid nga sakit engineer kana mga kuan lang nga sakit ato ang binuhatan. Sa ato ang lifestyle sa atong gikaon engineer. Kaon. Kay butan taron magsigi kag kaon anang mga processed foods kanang magsalig lang bitaw ka engineer nga di lang ka maglungag kay na salig lagi na kay kwarta deliveran lang ka maun may uso karon engineer. Deliver na lang nga pagkaon nya dili naman na siya kaayo normal karong panahon na engineer kay siyempre mopalit pa ka, mo gasto na kasi imong singot, mo gasto na kasi imong mga kusog, baklay ngadto sa merkado ana. Onya kanang ipa-deliver lang engineer niya mga processed foods pa, onya dili nakasington, dili nakakuan mo ni delikado engineer. Yan naman. Kay utato haddi na lang ko diri og kuan, ordero na lang nimo. Ya tuan lang ka nagkuan sa imong opisina. Onya, wala na ka magamit sa imong singot, wala na ka magamit sa imong kusog, sigin lang ka ditong tan-aw sa imong mga gadget. Order dito sa imong gustong pagkaon. Unsa may mo resulta ana mo nang wala ka exercise. Wala ka exercise. Di na ka panaton. Nya imo pag yung gikaon nga gi-order nga pagkaon dili pag pare atong natural nga pagkaon. Nga natural na to nga pagkaon engineer kana raman yung rice or mais. Nya imuhang kuanan og kani mga utan-utan gulay-gulay mao gini mga nindot kay nga pagkaon. Katong mga gulay-gulay kana amang gid nga vitamins and minerals engineer. Ya karon magsigin lang kagkaon anang mga manok, baboy, okay ra man gyapon na sa engineer basta di lang gini mo permanentihon kayo. Di po nimo palabihan sa imong gikinanglan. Kay mukaon man gug ka kay kinanglan magkag sustansya. Nya kanang sustansya na anas mga pagkaon nga atong gikaon. Nya kung palabihan nimo ang uban ana mahagbo nga di na magamit sa imong lawas. Di na magamit. Ug sobra asa man na paingon, basura. Di na magamit sa imong lawas unya di pagig ka maka-exercise, dili na mo gawas imong lawas. Di na. So wali kinanglan nga dili mo sobra aron dili lisod paggawason. Di paglisod paggawason. Aron pag mapagawas na kinanglang magpaugnat sa kusog. Paugnat jud engineer, pasingot ka o mag-gym ba ka or unsa diha mag-jogging ba na may dili man kinahanglan nga magasto pa ka o kuan ato mag-gym ka. Pwede man magkuan lang kasi mong kagalingon bitaw nga pasingot engineer. Di bali ang kaning ni ang maghisgot kag pagpasingot bisag unsa nga pamaagi sa pagpaugnat sa kusog nga mo gawas imong singot mao na siya. Mao na siya engineer. So kinahanglan masabta na sa atong mga tigpaminaw. Kay naamang koy uban nga tuyoon nagog ato sa gym. Kay aron panington. Tuyoon na gud og mag-jogging aron panington. Pero mahimo ra magkag panington ka nga madto ka sa imong farm. Maghimo kag sapatos. Panington gyapon gid. Panington ka na or maghimo kag mga kalihukan nga productive at the same time gigamit na nimo para sa exercise. Mao mo to nitabo sa una engineer bita nakabantay ka engineer nga mga tawo sa una tag-as kinabuhi. Tungod man gud to sa una engineer nga dili pa bitaw kayo high-tech bitang panahon. Sa una, ang mga tao sa una makakaon lang og daghan nga karne panahon sa kasal, di ba? Pista. Unya ang kuan sad engineer magkaos og tubig layo. Dili para karon nga nanas kilid nimo gripo. Di pa gyapon kaos. Di gyapon kaos. Kaos sa una yung madto ta sa lugot. Lugot man ay tawag bot sa pangana diri ka ng nga tubod. Magsinangay pa sa una nya tag-as kalagyo kayo lakawon. Nya magpasaan ka og sagob. Ya, moadto tag kuan inig ka Sabado.
maghinapunta adto ta sa lungsod, magda sa imuhang mga tinda. Igbalik bugas ni dadon. Mga buwad, ginamos, tinabal, isda. So bali ang imuhang kalihukan physical, no? Physical, dili ingon nga di ka ingon mag-uol o di ka panington kay siguradong kapuyon na jud Sinto na jud kadaan. Ay inikabot sa bahay, matug na lang gud ka. Karon inikabot sa bahay, di na man kakatog kay wa may kapoy. Way kapoy. Di ang imuhang pahuway nakuha na pod imbis 8 oras ka mag pahuway mulapas. Moabot nga duha na lang ka oras sa imong tog. Nana gid na engineer. So bali og ingana nga practice sa imuhang kaugalingong kinabuhi ba mahimo nga nag-abusar kasi mong lawas. Mao gina termino dia. Ang resulta sa pag-abusar mahimong adto nimo mobalik ra pud balik nimo. sa imong lawas. Anya ang resulta na moubos ang imong lifespan. Lifespan nimo. Mo imbis maabot ka kusang gatos pila na lang. Moabot na lang 60. 60. Naiuban mo ingon nga matay maglisod man tag-abot anang idara. Lisod na kay engineer karon panahon na. Maabot kag 80 karon engineer, bonus na. Bonus na. Tungod man guna sa pagkaon gid engineer. Tungod gina niya maglisod labi na gid busy na kaya ka di ka kapasingot kayo sa imong kuan. Kayo og mapasingot lang jud kag may permi niya imong pagkaon engineer mga bitamina nga pagkaon kini mga lagot mon labi na kanang mga kamote bitaw engineer. Mura lagwa engineer kamuting kahoy, mura lagwa pero nindot kini sa imong lawas. Maya utan gini mo. Mo ta makaingon bitaw ka magtanaw usay. Resulta ni siya engineer sa kanang mabuhabuan ka engineer. Ha? Resulta sa mabuhabuan ka mo. Masubawan ka sa engineer. Nganong nasubawan? Mao ni siya engineer nga bintahan na karon nga ni pakimo ng atong adlaw. Ni taniag na mapasingot na tagmayo ani. So mo na naron ba nga tuwa dito sa farm to ay daghanong saging nga nang wa na to masaka kay sikuan. Murag ingon to nga karon masaka na ron engineer. Awa na nangahinog na kuno, nahinog na. Nindot kayo. Awa na nalata na to ron. Sigdi lang kay ato ning ipasabot diri ba nga kaning pagkaon nga labas importante kayo kay batot pa sa akong mga katigwangan ingon sila nga mas nindot ang labas. Mas nindot yun. Kanang pagkaon sa una-on mauso pa tong refrigerator. Katong mga freezer wa pa to nya kanang magpista mag-ihaw kabaw. Baboy ba. Ini kahuman na og limpyo giatado na gahinday na dito isugba og sabaw. Anya makita nimo inighigop nimo sabaw nga presko kayo. Labas. Ingon sila nga kinahanglan dili mo lapas og 4 ka oras luto na nang imuhang iandam sa piyesta. Mo na nga inig luto, kinahanglang di mo lapas og 24 oras mahurot na siya. Kaya na ako na posibleng mga reaksyon sa mga pagkaon nga mahimong adto na nimo masinati ang dili may epekto sa imong lawas. Mo na nga karon dili naman kay daghan namang mga processed foods. Sa una engineer kanang mga karne imo gusto ka magbaw-baw ang may tabo ato sa una ilang asinon. Ilang karon kay isuod naman sa refrigerator engineer. Sa ref. Ito pa dako kayo og diferensya Dako kay diferensya. Ug magisgot kag kalabas. Asa may labas ka ana katong gisod sa ref o katong giasin. Katong giasin murag kuan na to siya kay dili man gito nang padugayan sa maayo. Kay madaot man sa to. Kana ding asin bay nakabantay ta na nga bisag dugay na kay di na siya madaot hangtod nga dili mabasa. Nya kana pong imong giasin dili po na siya madaot hangtod nga di masagulan og tubig nga natural nga tubig nga tabang nga tubig. Okay, musod ang mahimong masudlan og mga bakterya. Mo untay madagbaho engineer. Mo'y makalata makadaot. So bali kana ding palisan kanang mga seasoning, kanang mga tuyo, patis mahimo din na siya idugay bay. O dili na siya mapanos dili na siya madaot. Dili na siya madaot. Para sa pod nga kanang asukal mahimo po nag-idugay basta dili lang gyud na siya mabasa. Tungod kay matod pa dili maka-appeal ang moisture. Matrap niya tong moisture. Mao na nga why
tubig nga makasuod. Okay, musuod na gali ng tubig engineer ito, mukuha na po na si engineer mo nang madaot na si engineer. Para sa pod bay kanang kape nga binukbok bay. Mahimo din na nimog itago og dugay bisag usa pa ka tuig basta maay lang kanang bukbuko nimo nga kape. Kanang magbuhat mahimo din na basta isud lang na nimo og maayong sudlanan nga di masudlag tubig moisture. Makaabot pa nag-usa ka tuig, sobra pa. Yawa din. Lifetime ganitong nabasahan ho, pero mahurot man ko na. So why lifetime na? Para sa pod nga kanang bugas nga puti ka na humay nga ginaling. Mahimo gyapon nimo nagpabuton og usa ka tuig basta maay lang yung pagkatago. Mo na gid siya ma-expose engineer. Mo na giingon sa mga katigwangan nga pag-preserve anang mga lasiya sa mga pagkaon. Kinahanglan na siya tungod kay importante kay na sa atong lawas. Mo na nga atong dasigo no, atong mga kaigsunan nga naminaw na to karon, atong cable viewers nga gasunod kanunay sa atong tulumanon nga atong i-practice ni. Naa pa may nahibilin nga mga maayong mga practices sa kakaraanan nga madapa na nato karon. Bisan pa nga niya nagpuyo na ta sa kini bang gitawag nato modernong panahon. Moderno ng panahon engineer. Anya sa pa may nindot nimo nga ipaambit ato ding ipahibaw no sulod semana na lang gyud siguro ta magpabulan na pod. Magpasupot og mga pangutana. Pangutana sunod semana engineer. Anya natay mga available premyo karon na engineer. Sa ato na lang ning i-receive pa kay anyway ugma po na naman po'y capital reports. Watay ka ugma de engineer no. Kay capital reports ugma mo so di ka ugma engineer. So karon Lunes na lang natin. Lunes na lang tapuhon magpasupot tag pangutana. Kaya dati mga t-shirt diri panghatag engineer no. Ato premium na to. Premium na to. Not necessarily nga load. Na po isay ganahan sila load kay importante kayo. Pero mag-agad magud po ni sa mga motabang sa ato ang paghatag o kinabuhi sa atong tulumanon, no. Lunes ha? Lunes po. Kuan tag mga pangutana. Daghan kay tag t-shirt ighatag engineer. Ano ay daghan lagi no. So, wa na taigong panahon day. Ha? O na pa? Na pa. Gamay mga pila ka minutos lang engineer no. Basig na pa kay timbaya diha na mga fans nimo. Nga tong mga amigo kay engineer, mga kamiguhan na to di birthday na karon engineer na birthday pizza 19. 19 naman ano? 19 kasi nag-birthday. Why gapahibaw, no? Why gapahibaw? Advance happy birthday sa mag-birthday ugma. Related happy birthday sa birthday gahapon. Happy birthday sa karon. Kinsay birthday gahapon sa kuan engineer dito sa anda de engineer? Ha? Gahapon ba? Wa ka mamista gahapon engineer? Wa man kukunin mo dada. Anong murag ingon man to sa akong amigo engineer nga pista de sila. Pista sila. Nawa siya mangimbitar nimo. Siya mangimbitar nako. Why pista kayo man mangimbitar? Ade ningan siya padtuon ko bro ko kadto lang. Ka katuod sa ila. Kaya man siya diha. Tuod do. Diha akong amigo. Asa man ka? Diha bitaw ko diri. Asa man daw amista? Diri. Mura. Mo ginada engineer no. Kinisang ka-time sa nato kani laging lugar na to engineer bisag imbitar ron ta sa engineer mo ingon na lang gito sa nga tan-awon lang nako ha. Ang oras kay lisod biya kayong oras layo-layo biya gid na. Atuan lang dito sa kuan Valencia engineer na batek pamistahan dito engineer. Karong Sabado po no anti-dispiras deron lagi dito. Mahimo gud siguro pod og adto ta mo timo. Tanahon lang nila. Kita na lang utag asa ta modod. Sa una bay padaog piyesta nga anti-dispiras daghan na kay ng laodja. Awa dili laodja kanang binasoy. Basoy na sa engineer. Sinugba. Basoy. Una ginang maluto ang basoy. Basoy. Nato sa baw. Na hil-hil na sila tong dapit sa. Kana magong himuog basoy engineer kanang mga lumulumo bitaw nga lumulumo bitaw. Kanang mga special bitaw nga unod sa baboy. Inig lataan na niya, inig kuanan na niya, inig padong na maluto, bubuaga mayong dugo. Mo na si basoy na engineer. Basoy na dito. Mao gini unang maluto basta mag-ihaw sa unang panahon. Mao raw po na nindot sa pista. Kanang matuka niya, oy, basta hapit sa ni kabot dito lingkod. Takang sa na, takang man no. Takang. Moingon din ato pagkahuman plato day. Nana tong gaso-aso sa kadakok adong jahong. Ha?
Paisan na ito sinubas. Daog na. Daog na. Paningto na ka, di na kakatindog na. Sa may imo, katubang bagong dawat o katubang City Biyernes. Hungot da yun, engineer. Hungot o gi padya. Paya. Padya. Mao mong ginagamit sa una, engineer. Kay katong baso, engineer, mabuak naman na karon. Kato sa una kay bisan pag mga tak-tak tong bagul. Di mabuak. Pagka itong ilang padya. Hungot niya, ang kawit pag yun nasa kilid. Ipis ang kawit. Tabunan na to ginit. Karon kay lahi na mga ilimnon karon, engineer. Ubos na kayo ang tuba karon, engineer. Pero tag 110 naman siguro yung galon doon ba? 120 sa tuba. Minta dyan na siyang tuba, kaya natural mo na tuwa diring tuba agad niya. Layo na sa mga sakit-sakit. Ay muhal lang diha, o hilid kay kag tuba, mao gina imong perang imnon, ang imuhagin sakit diha, kiniging imuhang tuhod. Musod ginang uric acid na ba? O gari sad ka sa mga ilimnon nga mga alcohol kayo ang daghan. Ari na sa atay pud, engineer. Makabuntis na, engineer. Kabuntis na. O gari sad ka sa mga lain sa mga ilimnon kaning panait ng beer, delikado ka matug lang kagkalit di ka kamata. Kamata. Tungod kay high blood ka. Bantay lang mo da. Dili na siya makadaot pero muinom ka. Mo na gitawag og drink moderately. Ibutang sa lugar. Dili kay magsigin lagi inom bisag way okasyon. Mao na. Bay, wala gud tay igong panahon. Wala gid, engineer. Hangtod sa sunod higayon, Lunes po sa samang takla, niini gihapon nga tulumanon. Uswag o gabanti sano. Uswag o abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy mao'y mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumana ni ini mga pangindahay maoy makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Luyo ni ining tanan. Ayaw batia ang kalaay, batuni ang kainit, ayaw ug kaluya. Irog mga higala. Uswag ug abante sano. Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa